Sa ngalan ni Samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. At yan ang sob ang tulumanon nga giuluhan, lanog sa kamaturan nga gipasugdahan sa Catholic Faith Defenders sa Diocese of Dipolo, kubana sa mga kinsakpan niini ng mga Catholic Faith Defenders o mga member yun no, sa Bible Apostolate. Kini nga mao nga tulumanon, ubos sa pagtugot sa atong halangdong obispo, the Most Reverend Severo Caermari, uban na sa mga kaparian nga mialayon ganiya sa pagpangamahan dinhi sa atong Diocese of Dipolo. Sama panangit sa atong yung Bible Director, Father Monsignor na diay. Okay, Monsignor Romil Corong. Okay, sorry. Okay. Father Roy Salvo nga ni-assign na karon sa San Roque, sa Sikaya. O ginang na pahingalan ng uban, no? Mga kaparian nga nahayod sa kinibang duol, no? Sa atong ministry sa Bible Apostolate, no? Sa tanan kanila, no? Mi tabang alayon sa atong obispo, no? Sa buluhatong pastoral, no? Atong pagyuko kanilang tanan. O dili na to kalimdan, no? Ang ato pong kamahan din sa DXAA 925, no? Ang atong station manager, Jet O. Pilak. Ubanas sa tibok yun niya nga staff din sa moong istasyon, no? O ang akong amigo din dugay na akong hikalang okay, gwapo. Okay, Engineer June din no? Sa technical side. Okay, atong pagkyupo kiniya. O kininyong mga nagtanaw karon sa live stream, no? Sa DXAA, akong bagyo po ganinyo, no? Mga Katoliko, dili Katoliko, mga kauban ako sa kausa sa Catholic Faith Defenders, Bible Apostolate, o gusto pa. Ganinyong tanan, okay, akong bagyo po, pagtahod, okay, tanan, okay? Murag ka to lang, no? O sa iluan, no? O napay na linta na po. Okay. Now, karon mga suking di paminaw, tingala siguro mo nga dili kayo pumadumog ninyo kay ang main speaker nato dili. Ito ang nato yung senior apologist defender. Atong organizer yun sa CFD sa Western Mindanao, si Attorney Mike Abbas. Oh. Nag-message siya, nagpahibalo siya nako nga dili siya katungha karon kay na siya importanteng lakaw. Mo na nga kining ubos niyong higala no, si Veritas, kung saan ako Veritas, Silver, Adriatico Londoyano, mo'y makikuban karon no sa laing segment no bahin sa tulumanon sa Bible Apostolate Catholic Faith Defenders lanog sa kamatuoran, no. O si Brad Nicolay po wala pa diri, no, o nang magbinugtong yuta, no. Magbinugtong karon sa atong tulumanon lanog sa kamatuoran. Ay nga itong hisgutan karon ng mga tinahod nga tigpaminaw, kining mahitungod sa kinibang authority sa pagpanudlo. Kaya maingon mo nga, ikaw Veritas na kay authority sa pagpanudlo. Na ako yun, dili ko matawag o na ako'y authority nga as a kanabang ministerial, kaya dili man ko ordain priest, no? Yeah, pero asa mo ko gikan og authority, no? Ang akong authority gikan sa akong pagkanabunyagan o nabautismuhan. Kaya nagtuo ko nga ang pari nga nagbautismo nako authorized man, no? Authorized man nga namuing kog authorized kay ang nag-ordain sa maong pari nga nagbautismo nako, giordinahan man og obispo. Nga ang obispo ang iyang authority gikan yun sa mga apostol. Anong moingong ko ana, no? Kaya nakita ko nga ako sa history, no? Nga ang atong mga obispong Katoliko, ang ilang historical lineage masumpay gyud pagbalik panahon sa mga apostol. Mo nang moingong ko nga naa sa mga obispo ang authority nga gikan sa mga apostol. Pero nga limangutan mo og giunsa man pagkahibaw ni mo Veritas nga ang mga obispo ang ilang authority gikan dun sa mga apostol. Bueno,
dili siguro mo tuon ako ani kung dili gyud ninyo masuta ang historical records sa akong mga gipang istorya, no? Fact lang, mahimo lang ng fact o objective kining akong giistorya ninyo. Kung kamo mismo makaduki-duki sa Bisaya o sa Tagalog pa makasuri o makaduki-duki o nga inyo gyung makita diha sa records sa history nganong nakaingon ko nga mauna, no? Now, sa Biblia God, giun sa man paghatag ni Kristo og authority ang mga apostol. Kaya mga apostol man yung gitagaan niya authority. Nasa Juan Kapitulo 20, versikulo 19 hangtod sa 23. Nga ang unang gitagaan og authority ni Jesus Christ ang mga apostol. Katong gihuipan niya sa Espiritu o iyang giingnan nga ang inyong hubaran o gapuson diri sa yuta, hubaran o gapuson sa langit, kanang binding and loosing authority. Ang bisan kinsang sala nga inyong pasayloon, kini usab ginapasaylo. Ang dili ninyo pasayloon, dili usab pasayloon. Kana diha gitudlo sa simbahang Katoliko nga ni anang pagpamulong ni Kristo, niya nang higayon na gitukod niya ang kanang gitawag nato karon og sacrament of kumpisal o confession. O nang kitang Katoliko natay kumpisal, no? Ang Diyos ra may magkapasaylog sala, tingali maingon mo nga nabagoy tao magkapasaylog sala, di ba? Diyos ra man. Tinuod, Diyos ra magkapasaylog sala, pero kung basahon nato ang Biblia, mahimo di nga ang Diyos magpasaylog mga sala pinagi sa iyang mga gisugo diri sa yuta. O alang-alang atong laksiyo ng Juan 20, 19 hangtod sa 23 nga ang Diyos mo pasaylo og mga sala pinagig mga tao. Nga iyang gitagag authority. Basahan niyo. Juan 20, 19 hangtod sa 23. Ang mga apostoles giingnan sa Ginoo, bisan kinsang sala nga inyong pasayloon, kini gipasaylo. Ang dili ninyo pasayloon, dili usab pasayloon. Actually, kining authority ha, iya man ni sa Dios. Diba? Kaya siya may tagias balaod, so siya ra po'y makapasaylo o dili magpasaylo. Pero wa ba mo mahibungan nung iyang gi-extend na nga authority sa iyang mga gisugo diri sa yuta sama sa mga apostol? So kung ato nang analyzon, kung masunod nato ni nga protocol, gitawag nato ni protocol, dili gyud ta mo daghan ang relihiyon kung nasunod nato ni nga protocol. Mo ni akong paborito gyud nga topic kining authority argument, no? Kay kung dili nato i-establish ang authority argument, unang bisan kinsa ra man manudlo aning Biblia, di ba? Uning ni daghan ning relihiyon kay kasagaran nato wala mo focus sa authority argument. Diso-diso nagbasa sa Biblia o kung sinasabtan, hala, mayngon din, hala, sugo na ko. Ako, pili kong kayo mo na, di ba? Basa kong Biblia din, tukod po ko akong grupo. Ang panguntahan na, asa mahugi kag authority? Di ba? Ang unang gitagaang authority ni Jesus Christ, mga apostol. O ang panguntahan na karon, wala naman itong mga apostol. Kinsa may nakasunod sa ilang katundanan. Well, sama good ang atong presidente, makita man yun nato na, di ba? Kinsa itong unang presidente, din naman yun ay mga proseso. Atong mahibawan, kinsay nakapuli sa tungganan ni Presidente Duterte. Na atong mga nakita si Presidente Bongbong Marcos. Karon, kita yun na to ba? Inana, na karon kung tanaw na to good sa history, ang katungdanan, ako na rin ng idritswa, kay makabsan niya tag-oras na niyong ato yun yung tagsa-tagsaon. Now, sumayon sa nato nga, sa simbahan o gingharian ni Kristo, kinsa man gyud silbing supremo. Ang simbahan niya o iglesia niya, kung basahon nato ang Mateo 16:18, gitawag ni kingdom, gingharian. Unhaon na yun, unsay structure ng gingharian. Ang structure ng gingharian, di ba, na ay king, na ay hari, then naboy mga ginsakpan. Dayon kanang hari na siya kanang gitawag og prime minister, kanang second in command sa hari. Sa Biblia kanang ang katungdanan gitawag na og father o papa. Diha kali na to na gikuha ng anong tawag na tong papa, o santo papa nga tong
Kanang itong leader, pinaka-leader na universal pastor sa Pilipinas. Yan na, mabasa sa Isaias no 22. Isaias 22, tudling 21 hangtod 22. Ngayon atong panahon na sa daan pa ning kasabutan, na ito'y mga hari-hari, di ba? Usa sa nahimong hari mao si David, no? Niya ang nag-anoint ra bagyod, ang nagbuot nga mahimo siyang hari kung imog yung subayon ng Biblia, ang Dios ra bapod. Nga buti pasabot nga kantong gingharian ni David, gingharian to sa Dios diri sa yuta nga gidumala og tao sama ni David. Unya kay hari, so og mabakante og asa dapit na i-extend pulihan yun, di ba? Kay kanang katungdanan bitaw sa presidente kung mabakante pulihan man. Yan naman po sa Biblia na buhat 1:20 nga ang katungdanan kung mabakante dunay mo puli. Di ba? Oh. So mao na nga ang hari, kinsa may hari no sa gingharian ni Kristo? Of course, si Jesus Christ, siya ang king. Na ang pangutana, kinsa may iyang prime minister? Pero sa dili pa ta mo anhi sa gingharian ni Kristo ato sang i-establish. Ihatag ninyo ba ang unang gihimo natog pattern? Oh. Ang pattern mao kadtong sa Isaias 22, 21 hangtod sa 22. Unsa may mabasa diya sa Isaias 22, 21 ug 22? Now, diyan ang mga tekstuha. Gahisgot diha og kanang tinugyanan sa Yahweh nga si Shebna. Si Shebna mo na siya katiwala o prime minister ni during sa iyang panahon si King Hezekiah. No, basahan ra ninyo ng Biblia, no? Isaias 22. Aron maklaro gyud ninyo bisag mga unang bersikulo, unang mga chapter ana, then ayha sa chapter 22, dayon ang main yun nga sitas nga atong ikuwag base kanang chapter 22 sa Isaias verse 21, 22 bisan pagilahos gali sa 23. Oh. Now, sa panahon ni King Hezekiah, naa siya tinugyanan si Yahweh nga kanang katungdanan tawag ko Papa, Father. Papa. Oh. So, dili na tinuod ng kanagaling pagsaway sa mga dili katoliko nga dili kuno biblical ng pagtawag og Papa sa leader sa simbahan. Dili na tinuod, no? Okay, biblical na. Basahin niyo Isaias 22, 21 hangtod 22. Oh. During panahon ni King Hezekiah, sa iyang panahon, na itinugyanan sa Yahweh nga si Shebna. Prime Minister, Papa, Leader, second in command to the King. Bali ba, kung ato ning i-pattern sa atong panahon karon, mura ba og kanabang presidente nga na siya Vice President? Unsa may purpose nga nung naay Vice President? Naay Vice President, ang presidente, tungod kay kung wala siya, for example, liha mo, ato ba siya sa ubang dapit, dapat naagyoy siya representative nga mangulo. Na siya representative nga mangulo. Na karon ang pangutana sa katong panahon ni King Hezekiah nga si Shebna maoy tinugyanan si Yahweh o iyang second in command, bali vice mayor niya ba or vice governor, no? Di ba? Oh. Unya niadtong higayuna ang tinugyanan si Yahweh usa ka dautan nga leader. Wicked. Mao gani po ni ebidensya nato nga dili himuong basihan nga kumo dunay mga bad popes in history na mga santo papang dili maayo sabto na dayon nga dili na tinuod ning gingharian, dili na tinuod ning simbahan ning Katoliko. No, dili. Kay bisan pa sa Biblia, sa history sa gingharian sa Dios, sa daan pagaling tugon, kanang leader mahimong masipyat, mahimong makasala. Oh, kato si Shebna nga usa ka wicked, dautan nga tinugyanan si Yahweh o pagkapapa. Oh, pero niadtong higayuna giilisdan siya tungod sa iyang pagka dili maayo nga leader. No? Giilisdan siya, gihukasan siya sa iyang authority, gikuha ang Yahweh, no? Ang simbolo sa authority Yahweh. Oh, di ba? Oh, basara ko ninyo Isaias 22, 21, 22. Si Shebna mo'y gahawid sa authority, siya mo'y gahawid sa Yahweh, niya kay ilisdan naman siya. Una, kung basahon ninyo ng Isaias 22, 21 o 22, gikuha ang authority gikan ni Shebna o gihatag, gitransfer, o gihatag ngadto ni Eliakim o Eliakim. Si Eliakim na po'y maghupot sa authority. Kay dito man niya gitugyan ang Yahweh nga simbolo sa authority. O kana ang katungdanan, giklaro gyud na letra por letra tawagon og Father.
o amahan, sa kinat sila papa. So dili tinuod nga kanang giingon sa mga dili Katoliko nga dili biblikal ng pagtawag og father sa katungdanan nga tinugyanan si Yahweh. Nya klaro man gud nga sa gingharian ni Kristo, sa pag-announce niya nga magtukod siya gingharian, magtukod siya iglesia, uy, sa tanang mga apostoles nga o mga disipulo niya nga gaalirong dito, si Pedro mayang giingnan, di ba? Pedro, si ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan o gingharian. Nga bisan gani ang ganghaan sa kamatayon o Hades, dili makabuntog o makadaog nini sa to palig-on ang simbahan nga gitukod ni Kristo. O bitaw nga naglibog ko nganong nay makanabang malingla o mauwat anang mga pundok nga manudlo gani nga kadto ko nung gisugdan ni Kristo ng gingharian na wala ko na to. na nitalikod. Oh, kay na nagtudlok na kunog di mao, tibuok gyud na talikod. Mao na nga kay natalikod man mo nang kinahanglang naay laing messenger. Mo na moadto ka sa iglesia ni Kristo, ilang ibutang diha dayon si Pilis Manalo kuno mo sugo sa Ginoo kay nawala mo kuno tong gisugdan ni Kristo kay na natibuok man na talikod. Then moadto pud ka sa Mormons, miingon nga pagkatalikod sa iglesia gitukod ni Kristo kay nagtudlo na kuno di mao, gipaabot ang laing messenger nga mao na si Joseph Smith. Bato po ka sa Sabadista si Ellen White. Pilion nila nga moingon nga tungod kay wa man nakapadayon tong kang Kristo kay na may kanabang tibuok nga pagtalikod. By the way mga igsoon, ako mong klarohon nga si Veritas o kita sa pagtuong Katoliko motuota nga naay massive apostasy. Gut pasabot naay dako nga pagtalikod. Pero dili tibuok. Mura na kalainan nato mga Katoliko. Mutuota nga dunay mahitabong dako o massive apostasy pero dili ang tibuok. Nganong dili matibuok matalikod ang iglesia gitukod ni Kristo kay iyang gisaaran nungod nga lig-on nga bisan ang ganghaan sa impyerno dili makabuntog niini. Ito pa dili makaguba. Ito pa magpadayon ni. So mao na nga kung nagali relihiyon o mga pundok-pundok nga manudlo gani nga nawala kuno tong kang Kristo, mao nang matagaan day luna kanang ilang leader, kanang ilang mga founder nga si Pilis Manalo mao'y last messenger. Matupog ka sa Mormon si Joseph Smith, matupog ka sa Saxon Jehovah si Charles Taze Russell kuno. Lain-lain. Ang ilang gi-appoint nga mura bag kung bot gyud nato hunaon. Mulutaw man gud nga kung manudlo kag kanang last messenger nga mura bag himuon nimo nga munay silbing papel ni Kristo. Para na ko gyud reflection nako na kanang maigo gyud anang Isayas. Mateo. Kanang tagna gali sa Mateo nga nagpasidaan nga pagbantay kay naay deception nga kanang naay manungha nga nagpaka-Kristo. Ang uban dili sila moingon nga nagpaka-Kristo sila pero ang ilang gibuhat sama ra mag nagpaka-Kristo sila. Kay kana galing mangnudlo ganig laing last messenger. Ilang sama rang gipulihan nila sa Kristo ana. Gipulihan nila sa Kristo. Yan naman, kay kung basahon na to ang Hebrehanon, ang Diyos nakigistorya sa karaan kuno sa daang kasabutan pinagi sa mga propeta. Pero sa last days kuno sa kalahiang mga adlaw ang buti pasabot sa Christianity, kay duha naman ni kasabutan daan og bago. Sa bago Christianity, di ba? Sa Christianity giingon diha, sa kaulahiang mga adlaw ang Dios makigistorya pinagi sa iyang bugtong anak. Buti pasabot si Jesus Christ. Si Jesus Christ mo gyud silbing last messenger. So kung naapay manudlo dihag laing messenger, last messenger nila na mahulog na nga ilang kanawang duplicate si Jesus Christ. Di ba? Kay ang tinuod nga last messenger, sumala sa Book of Hebrews, ang Diyos nakigistorya sa kaulahiang mga adlaw, pinangi sa iyang bugtong anak na si Hesus Kristo. Muna, bitaw nga sa New Testament, dapat mag-Kristyanos tang tanan.
Pero ang pangutana, unsa man ang tinuod nga pagka-Kristiyano? Now, ang tinuod nga pagka-Kristiyano, kung musunod ta sa protokol nga gitudlo ni Kristo mahitungod sa iyang gingharian. Karon ang pangutana, unsa may protokol sa gingharian ni Kristo sa bag-ong kasabutan? Ayuhan ninyo basa, Mateo 16, 18 ug 19. Sa diyang nag-ingon siya, no? Usbon ako basa, din ilahos na ako sa 19. Gingon, Pedro, sa ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong iglesia o gingharian, nga bisan gani ang ganghaan sa impyerno, dili makabuntog ni ini. No? Gani, kung ato ning tanawon sa daang kasabutan, kining si Kristo, mo man ni siya ang Dios nga magtukod og usa ka gingharian nga dili na magguba, di na malumpag. Nasa Daniel 2:44. Di ba? Basahan ninyo ng Daniel 2:44 nga sa panahon ni ining mga haria ang Dios sa langit magtukod og usa ka gingharian nga dili na gayud malumpag, dili malusno. Pangutana, kanusa na natuman, kanusa na nagsugod. Na kanang teksto nga atong gibasa sa Mateo 16:18. Si Kristo ang Dios nga nagpakatao o nagtukod og gingharian o simbahan nga matud pa niya dili maguba. Na una nga tanawon ko ng inyong grupo kung nanudlo bag naguba ko itong isugda ni Kristo. Klaro yun ang dili na tinuod. Hinoon wala man gud sila laing choice gud. Kay kung dili nila ma-convince, kung dili mo kita, kung dili ta nila mapatuo o ma-convince ba nga nawala tong gisugda ni Kristo. Sa ato pa, dili nila matagaag luna kanang ilang mga messenger nga gipangpili, pras ni Felix Manalo, si sasaksi si Charles T. Russell, sa Adventist si Ellen White, sa Mormon si Joseph Smith, lain putos kibuloy, o din na pagkadaghan, napugali diri sa dipulog maid kanang murag kanang piniling nasod nga ilang Tatay Paulino agapay ko no, na ilang bang gikopya ng atong titulo Santo Papa. O daghan pa, no? Di na lang nako may isgutan ng uban. Nakaron, pangutana, kining kang Kristo, kay dili man pud mahimo nga muadto si Kristo sa langit, no? Kay gato, di man po to siya magdugay, di ba? Matay man to si Jesus Christ, then musaka nga to sa langit. No? Nakaroon ng pangutana, sa pag-announce niya ni Pedro, nga magtukod sa gingharian, magtukod sa simbahan, nga dili maguba, kinsa may iyang gipasabot, nga mahimong representative niya, nga kinahanglan, musunod ta aning representative niya. Di ba? Kay nga naman, importante ni kay kung dili ni masunod nga protokol, mao nang mudaghan yun ang relihiyon. Mo bitaw no sa katubitang pandemic, himo na tong example. Katong pandemic, di ba ang atong gobyerno ga issue og mga protokol ug unsay buhaton nato parang di ta magkalanrakas, no? Di magkadimao, di ba? So naay protokol nga gisitar ang atong gobyerno, ang atong mga doktor, o mao ni dapat buhaton mag face mask ta o unsa pay buhaton nato. Kung dili ta mosunod ana, mo dako pa gyud ang problema. Di ba? Ingon ana pod, sa pagtukod ni Kristo og gingharian o iglesia, nag-establish na, nagpasabot na si Kristo nga mao ni protokol, walang siguro ta kasabot. Di ba? Ang protokol mao ni. Pag ingon niya ni Pedro, sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan o gingharian, nga bisan ang ganghaan sa impyerno dili makabuntog niini. Sumpay, kining sumpay importante. Kay naa dire na mili na siya, gapasabot na siya kinsay mo represent niya kung wala ang iyang personal presence dire. Parehas gud anang kanang mayor kung wadto sa ubang dapit kay mo unsay iyang adtuon dito kay mo research siya unsay gibuhat sa ubang mga nasod nga progresibo. Now, na may iyang vice president nga mo represent niya sa iyang dapit kung wala siya. Di ba? Nganong naaman siya vice president, no? Kay, mayor mo ito kung isgutan ganina, ako lang, kanalang presidente, may ituhin mo na itong example. Kung na nga itong presidente, wato sa laing dapit, automatic, ang vice president mo represent sa president. Kay, kani nga itong Pilipinas, gingharian mo po ni. Pero gitawag lang sa gobyerno sa Pilipinas nga ang silbing hari nato kanang presidente.
Then ang iyang vice, mo na mo represent niya kung wala siya diha. Iyon na po. Si Kristo, pag announce niya ni Pedro nga magtukod siya simbahan o gingharian, si Pedro ra po iyang giingnan nga, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili, diri siyuta, idili na ko sa langit. Ang imong itugot, itugot nga to sa langit. Di ba mo na ang gahom sa Diyos? Di ba authority man na ni Kristo? Kaya Diyos man si Kristo. Iyang giingnan si Pedro, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Di ba? Sa ang background na ni sa Isaias kanang authority, simbolos pagkapangulo. Oh? Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili, diri siyuta, idili na ko sa langit. Ang imong itugot, itugot, parehas na sa pag-ingon. Ang imong pasayloon, diri siyuta, pasayloon na ko sa langit. Ang imong dili nimo pasayloon, dili sa pasayloon sa langit. Sama ra na. Authority na, gahom sa Diyos na nga iyang gi-extend, gilugway, gipaambit sa tao nga himuon iyang leader diri sa yuta. Diba? Muna nga kanang authority ni Pedro, gisangon nga authority ni Pedro ni Kristo. Mao na ang iyang pagkalabawang pastor. Sa tanang mga apostol, nganong si Pedro may gitugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit nga kung basahon na to ang background ana Isaias 22, 21 hangtod 22, kanang tinugyanan si Yahweh, second in command to the king. Prime minister of the king. Diba? Mo na iyang sinaligan nga kung wala ang king, kining prime minister nga gakupot sa Yahweh, simbolo sa authorities pagka-leader, siya may mo represent sa hari. Niya klaro man na. Tanawa, akong balik-balikon na parang mutapot yun sa itong una-una ba? Ko kahibalo sa una ni. Oh, katugaling, wa pa ko kahibalo ani, hapit ko mubalhin yun. Mga laing grupo. Kaya mo ko kabalo. Pag hibalo na ko ani, nakaingon na ko, di mo di angay biyaan ng Katoliko. Kaya Katoliko mahinoon may sunod sa protokol, yung nagipasabot sa Ginoo. Di ba? Oh, sa tanang mga apostol nga gaalirong dito, nganong si Pedro may giingna ni Kristo, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Iman ibiha, no? Ang background ana kadtong Isaias 22, 21 o 22. Nga ang hari na siya tinugyanan si Yahweh. Oh, second in command sa king. Oh, during that time si King Hezekiah nga ang iyang prime minister tinugyanan si Yahweh si Shebna. Unya kay wicked man si Shebna, wicked leader, dautan nga pagkapangulo, munang giilisdan siya ni Eliakim. Si Eliakim na ko'y maghawid si Yahweh. Timani ha, nga kanang tinugyanan si Yahweh, second in command sa hari, sinaligan sa hari, usar ka buok. Di ba? Kay kanang gingharian ko, dili man po daghanon ng prime minister, usar man yun, di ba? ang mayor, usar ay vice mayor, dili daghan. Ang vice governor usarap ang governor usarap po'y vice governor, di ba? Unsa na lang kag duha no? Mag-ilog na ba, no? O pananglit ka ng governor mo ato sa laing dapit, then siyempre ang mo represent niya ang vice gov. Nya duha man sila ka buok. Nami kamong duha, dili, no? Wala na ang makita gyud sa history, usara gyud ang mo represent sa king. Una nga, atong presidente usaray vice president. Ang governor usara po'y vice governor. Ang mayor usara po'y vice mayor. Di ba? Oh. Na, karon sa tanang mga apostol, si Pedro may giingna ni Kristo nga, ihatag ko kanimo Pedro ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili diri siyuta, idili na ko sa langit, ang imong itugot. Kinsa man ang authority? Di ba? Ito authority man na niya. Ngayon, gipasa, no? Ni Pedro. Mauna nga, kanang katungdanan ni Pedro importante sa pagtulunan mahitungod sa panaghiusa. Kay kanang katungdanan ni Pedro mo na itong sundon. Kung mabakanti na, diha ta makighiusa. Kung kinsay mo puli. Kay nasa Acts chapter 1 verse 20, ang katungdanan kung mabakanti dunay mupuli kay gingharian gud. Sama gud aning atong gingharian sa Pilipinas, kining gobyerno sa Pilipinas, kung mabakanti ng katungdanan sa presidente, mag-elect man tag ipuli. Okay, puli-pulihan lagi. Puli-puli. Bisan kani ka ng Iglesia ni Cristo nga
Itukod ni Felix Manalo. Niyatong 1914, pagkamatay ni Felix Manalo, ila ding giilisdan ni Iranyo Manalo ang anak. Pagkamatay po ni Iranyo, gipulihan po ni ang anak po nga si Eduardo. No? Pumitaw mahibuong ko nila nga nung supako nila ng pagpuli-pulis katungdanan gikan ni Pedro sa mga Santo Papa. Ano mo supak sila nga naamang po sila ingon ana. Gani ang Katoliko mo'y tinuod kay gikan man ni Pedro. Di ba? Nasa atong listahan sa mga Santo Papa, Pedro, Linos, Clitos, pagkadaghan, di ko ka-memorize. Murag ika 266 ba? 67. Ini nga itong present Pope Francis. No. Kana mo'y tinuod nga listahan kay gikan ni Pedro. Kunya, katong posisyon ni Pedro, mao man to ang gitukod ni Kristo. Nga dapat dito ta mag-usa. Kunya, karon kay ano man tang nadaghan ng relihiyon, kay lain-lain ng mga leader may gipangpili. Buadto ni Kibuloy, buadto ni Felix Manalo, buadto ni pagkadaghan. Ano po'y, sus, napasailuwa lang ko mga tamaan yun. Truth hurts ro yun. Yang ini bang pagtukod-tukod ng mga bagong grupo ron. Mura po ni kining katuyuan anong daghan nung nag-vlogger galis YouTube. Oh, sa Facebook. Ipang monetize nila kay kwarta man. Nya kining magtukod putag mga grupo ron. Kwarta man po na. Kay ang mga abuloy god supposed to be sa Katoliko gyud unta na madawat kay mo may original. Oh, pero nga nung napunta sa laing mga grupo, kay nagtukod maglaing mga grupo. Kung buot na hunaon galing, no? Pasailuan lang yun ko. Kanang mga grupo nga dili gyud tukod ni Kristo nga nagdawat og abuloy, no? Para nako, wala lang sila kabalo. Walang malay nga sama ra nga gikawatan nilang abuloy ang Katoliko. Indirectly, nganong mayon kog indirectly kay wa man sila gawon-hunana. Blind sila. Ngano makaingon ko nga sama ra gikawatan nilang Katoliko og abuloy nga naman. Kay ang Katoliko dapat mao gyud magdawat og abuloy kay original church man. Mao man ni ang grupo nga nagsugod gyud panahon ni Kristo. Nga si Pedro mo iyang gi-appoint nga representative nga kung wala siya mao ni siya mo represent as leader niya. Ay Katoliko ra may gasunod ana. Di ba? Oh. Kay usa naman kay gingharian ni Kristo, usa naman kay iglesia niya sa to pa ang abuloy nato nga teaching sa Biblia dapat ang magdawat ana ang original church. Ya karon, daghan mang nagtukod-tukod og mga pundok ron nga nagdawat og abuloy. Nga dili dapat magdawat sila og abuloy kay wa man sila authority. Oh. Una nga kamong naminaw karon kung mga dili mo Katoliko, pamalandong mo. Dapat bang magdawat og abuloy ng inyong mga grupo? Kaya mo ingon mo, anong exclusive naman Katoliko naman Veritas? Usa raman ka pundok o iglesyang gitukod ni Kristo. Kunya, dili mo po siya musugot anang mag-idya-idya, magbahin-bahin. Na, basaro ko ninyo, 1 John, chapter 2, verse 18 to 19, basahan ninyo. Unang Juan, kapitulo 2, versikulo 18 o 19. Nag-ingon si Juan diha nga, mga anak, nga, pruiba gani, nga pare si Juan? Ano man? Kay ano man, ang mga matuuhon, atong panahon na, iyang gitawag og mga anak. So, kung mutawag siya mga anak, sa ato pa nagpasabot, ang iya din katungdanan pader. Ito pa pare. Kay kanang mga dili Katoliko, supak mo na silang tawag og pader na ilang pastor, ministro, di ba? Oh, kay mahadlok sila ng teksto nga pag gisinayo propon nilang sabot kanang pag-ingon ni Kristo sa Mateo 23:9 nga ilang literal og sabot nga dili ra ba tanang tekstos Biblia literalon pagsabot. Tagaan mo na kong sample ha. Kay ilang man ang gigamit ko nga nganong dili nila tawagon og father o papa ang ilang pare. Agi anang giingon ni Kristo sa Mateo 23:9 nga ayaw mo pagtawag og father risyuta kay usa ra yung father sa langit ang Diyos Amahan. Oh, ilan ang literal pagsabot. May untag literal nga mao gyud pasabot gyud sa nagsulat, no? Pero literal man nga sila may naghatag og kahulugan. Mo ni nagkasipyat ana ACGCs kung sa tunay tawag ana. Oh, mga igsoon o mo. Now, dili na siya literal tungod kay kung literal pa na nganong si Juan ang iyang gi-address sa mga matuhuon, nganong niingon mo siya mga anak, kung siya maingog mga igsoon. Diba? Kung mayroon kag mga anak nagpasabot nga ikaw pa amahan,
Di ba? Ang amahan mo ingon man na sa iyang anak, anak. Oh. Kaya og igsuon lang di ba yung tag-brother. Pero nga nung niingon man si Juan diya sa 1 Juan 2:18 o 19, mga anak, nagpasabot ang iyang katunglanan di ay Father. Nya, pwede po na ito ni Ikonikron, mudugang kalikunan sa 1 Corinto 4:14 o 15, nga si Pablo nag-ingon nga, ako nahimong inyong amahan sa maing balita. O, natanawa lagi. Sakto laging katoliko nga ang pari amahan, Father. Pero, katong Mateo 23:9 nga naingon siya, ayaw mo magtawag og amahan dire, dili na literalon nga sayop gyud kung gamiton ang titulo sa Dios. Kaya naman, kay kung mauna sa ato pa na sayop po dahil atong pamilya, kay atong pamilya na may father. Di ba? Di ba mga igsoon? Gani, dili lang ka ng father may iyang gilitok diyang gibawal niya pagtawag og tao diri sa yuta nga dili na literalon pagsabot. Hasta po ng pagtawag og teacher o guro. Naingon siya nga, di ba, sa before anang Matthew 23:9, sa Matthew 23:8, verse 8, nag-ingon siya nag-ingon si Kristo diya, ayaw ka mo pagtawag og teacher, diri sa yuta, o guro, o maestro. Kay usaray inyong maestro, usaray inyong teacher. But pasabot si Jesus Christ. Oh, mauna. Nakaroon be kung ato nang literalon og sabot sa ato pa tanan din natong mga deep ed teachers na sayo po din na sila. Di ba kung sa maitawag na to sa itong mga magtuturo, di ba? Magtuturo, teacher. Tanawa lagi kung atong literalon pagsabot. Dili na mo'y gipasabot sa Ginoo. Kung maminga mo tinuod nga simbahan, tug-anan mo kung sige pasabot sa Ginoo ana. Sabto na to na contextually. Dili na kay mo kutlo lang kag usa ka bersikulo, dili nimo basahon ng background ana. Kinahanglan sugdo na to ang pagbasa ng chapter 23 sa Book of Matthew. Sugdo na to sa verse 1. Dahil bisag taman lang sa verse 12, masabtan na to ang context. Kung basahon na to na, si Kristo naghisgot diya sa mga batasan sa mga Hudiyo nga magtutudlo sa balaod mga Pariseo. Nga sa Old Covenant, sa daang relihiyon nga katong Judaism, sila mo'y naay authority sa pagpanudlo. Pero maon sila batasan. Nga naman, kay ang ilang batasan, maghari-hari sila ba? Kanabang mapahitason. Ni ang Ginoo dili ganahan anang kanabang iyang suguon kanang mag-leader ka diri sa yuta, kanang mga magtutudlo sa balaod dapat humble. Kanabang mapahiubsanon, dili mapahitason. Parehas na po na, bisan sa gobyerno, dapat ingunana atong mayor, gobernador o minginana, dapat humble, dili, kanabang mapahitaspon. O, ingunana po, dili gusto ang Ginoo nga, kanang mga naay authority sa pagtudlo sa matong mga magtutudlo sa balaod, mga Pariseo, nga mga bagiitan kay sa balaod, o, pero mapahitaspon. Munang niingon si Kristo diya sa, kanabang, Mateo 23:11 o 12, ang magpataas, ipaubos. Ang magpaubos, ipataas. Buot pasabot sa Ginoo diha, kay kamo mapahitason man mo, dili mo angayan anang titulo nga taas, sama sa teacher o father. Sama ra nga niingon si Kristo ba diha nga, kay mapahitason man mo, dili mo angayan nga tawagon og father, dili mo angayan tawagon og teacher, kay ipaubos man mo nako. Pero kung mapahiubsanan mo, kasi iyang giingon, ang magpaubos ipataas. Buot pasabot, katituluhan og taas, samaan ng father o teacher. Mo na buot pasabot sa Ginoo. Katoliko ni nga exegesis, dili patakat lagi sabot, no? Mo ni makadaot nato mabulag galitas tinuod o original nga simbahan, magpataka na din tag sabot. No? Moingon na din tag, sayop mong mga Katoliko kay inyong pare, gitawag niyo father. Ikaw ra bang gasulti ana, gitawag po nimo father na inyong head of the family. Di ba? Isa man itawag nimo anang head of the family, di ba papa? Natanawa lagi. Dili tanan tekstos Biblia sabton literal. Kana din giingon diha nga kung makapangawat ka ginamit ang tuong kamot nimo, putla na. Sulay putol. O kanang pag ingon diha nga si Kristo mao ang kandila o kahayag. Ibo ba pasabot ana kanang hayag yun nga kanang kuan? Dili, no? Pinasumbinga yung pagsabot ana. Allegorical, ingon ana.
Kaya pong pag-ingon ni Kristo niya nga, ayaw mo pagtawag kong amahan, Risyuta, di na literalon. Sabto na allegorically, pinasumbingay na ang ipasabta ni Kristo ana, kadtong mga mapahitason, nga mga authorized unta sa pagtudlo, pero mapahitason. Giing na niya, sa marangan, ingon sa diya nga, kay kamo mapahitason man, ako mong ipaubos. But pasabot, dili mo nako dapat patawag, dili mo dapat angayan tawgon anang taas kay ipaubos mo nako. Dili mo angayan ng titulo nga amahan o teacher. Dili lang kay amahan ha, apil ng titulo nga teacher. Oh. Ang magpaubos hinoon ipataas. But pasabot, pwede tituluhan o father o teacher ang mga magpaubos. Kunya kanang katungdanan sa mga pari, kuhan mo na, katungdanan mo na, sulugoon mo na. Diba? Diba itong mga pari, sulugoon mo na na to. Kay Dre, misahe mi be. Dre, bunyagi among anak, diba? Itong mga pari, sulugoon na na to. So kanang ilang katungdanan, angayan na sila yung tawgon ng father. Kay sulugoon man ang ilang katungdanan. Dre, bunyagi mi be, blessing among balay. Kuha ni, kining, kining tawagan na nga, kanang, parang walay mga mas namang espiritu abot sa itong balay, kanang deliverance. Di ba? Subuon na ito pare, mudagan nita rin, na mamatay, di ba? Mudagan nita sa kuan, kay mangita tagpare. Di ba? Kay sulugoon man ang katunggalan sa mga pare, sa ito pa, ipataas na sila, hut pasabot, ang titulo nila, titulo sa Diyos, kanang father, o kanang teacher. Pero kung anong head of the family, di ba? Anong tawag mo ito? Father. Basta head lagi, titulo sa Diyos may gamiton. Pero dapat, dili ang kinaiya, dili ka namang mapahitason. Sulugoon yun, ganang humble. Di ba? Mahigsoon? So, yun na. So, karon mao ni ang protocol sa panaghiusa nga pasabot, gitudlo sa Biblia. Si Pedro man diay mo'y representative ni Jesus Christ, ang pangutana, kanus amanin ni effect? Kay katong sa Mateo 16, 18, 19, gi-announce man dito ni Kristo. Igo raman siya nag-announce dito nga si Pedro may representative niya. Pero wala pa niya gi-turnover yun ang iyang pagka-leader. Kaya na pa man siya. Di ba? Wala. Pero iyan ang ipahibulodaan si Pedro nga ikaw may tugyanan na ako sa Yahweh's gingharian sa langit. Ang imong idili, Risyuta, idili sa langit. Ang imong itugot, itugot. So, giingnan na siya nga, oy, ikaw may representative na ako, no? Mo na ibot pasabot, no? Wala nung giingon diya nga, ikaw may representative. Pero implied. Ano man, laliman ka, giingnan niya si Pedro, ang imong idili, Risyuta, idili sa langit, ang itugot, itugot. Di ba, iyaaman ang gaho? Iyaman ang authority. Kay Diyos man siya. Di ba, ang Diyos mo man ay mo dili o mutugot. Kana sama anang napulo kasugo. Di ba? Pero nga nung iyaman ang gi-extend ni Pedro, pagpasabot, ang iyang katungdanan, no? Sa pagka-leader, nga naay authority sa binding and loosing, iyang gi-extend ni Pedro. Nga nung si Pedro naman, nga namay ubang mga apostol dito. Tanawa lagi. So, mauna nga ang katungdanan ni Pedro, mauna ay representative of Jesus Christ. Maunang sakto ng giingon sa Katoliko nga si Pedro mo'y vicar of Christ. Representative of Jesus Christ. Di ba mga igsoon? Naikaroon, kanus amang yun na ni Epek. Siyempre, kadtong si Kristo namatay, nabanhaw, aliabot na siyang mukayab sa langit, musaka na siya sa langit. So, iyan na yun ang i-turn over ni Pedro. Kay mato naman siya sa langit. Kay kung dili niya i-turn over ni Pedro, na, asa to pa, wala siya representative ni Risyuta. Dili mo, wala mo effect na itong iyang giingnan si Pedro, yatag ko kanimo ang mga Yahweh's gingharian sa langit, ang imong idili, Risyuta, idili sa langit. Dili na siya mo effect. Kung dili na i-turn over yun, igipa-effect, kano sa aman na igipa-effect ni Jesus Christ ng iyang gisangon ni Pedro. Katong taliabot na siyang mo sa kasalangit. Nasa Juan 21:15-17. Basahin niyo, Juan 21:15-17. Taliabot ng mukayab si Kristo sa langit. Dayon na po dito gaalirong ang ubang mga apostoles. Si Pedro giingnan, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Nga si Pedro naman, nga naman niya mga kauban dito. Mangutan na ko ninyo mga igsoon. Kaysa may representative of Jesus Christ. Nga ang pagkapastor ni Pedro, mao na ang pagkapastor ni Jesus Christ.
Tingali mo, ingon ka nga, may po niya mo anang Mateo 23, nga inyong gipulihan si Kristo ni Pedro. Dili, nga naman. Kaya ang maigo gud anang ilisan si Kristo, kana bang last messenger nga gihisgutan niya sa Hebrehanon nga sa kaulay ay mga adlaw ang Dios makikistorya pinaagi ni Kristo. Oh. Kung ilisan nimo na, kung mag-ilik pa kaglaing last messenger, for example si Felix Manalo, sa Mormon si Joseph Smith, then lain pang mga leader ninyo diya, mga prime mover ng relihiyon. Mao nay sama giilisan ni Kristo. Pero kanang kang Pedro dili na pag-ilis ni Kristo. Kay katungdanan raman sa pagkamakita nga pangulo iyang gipiyal ni Pedro. Wala man minus Kristo nga kung pagka Dios pulihin ni Pedro nga Dios na po ka. wala. Ang katungdanan rin niya, isip labong pastor nga makita. Iyang kanabang gi-extend ni Pedro kay siyempre, kung musaka na siya sa langit, kinsa may mangulo siyang simbahan diri syuta. Kung dili niya himo ang representative si Pedro, o kung lain bang tao, kung dili mga si Pedro, pero klaro mga si Pedro mo yun. Diba? Klaro yun nga. Taliabot ng mukayab si Kristo sa langit, si Pedro gyud mo iyang giingnan. Narito ang ubang disipulo, narito ubang apostol, si Pedro ra gyud. Ngano si Pedro ra man gyud? Kay si Pedro nga iyang gitugyanan si Yahweh. Nga ang background ana sa Isaias, second in command to the king manang holder of the keys of the kingdom. Nya usa ra na kabuok ha. Tingali mo ingon tingali ng mga naminaw ron nga suwito pug Biblia. Masaya pataka lang kada veritas dili biya kay si Pedro ra gitagag authority appeal biya ang mga ubang mga apostol nasa Mateo 18:18 katong giingnan ni Kristo ang mga apostol tibuok yun appeal si Pedro ang inyong idili diri syuta idili sa langit ang inyong itugot so appeal ang ubang mga apostol di lang kay si Pedro unsa may tubag katoliko ana ang tubag katoliko mao ni kanang Mateo 18:18 wala maghisgot si Kristo diha Yahweh nga gitagsa-tagsa po niyang hatag tong mga apostol wala maghisgot og Yahweh kay kanang Yahweh kanang authority sa second in command sa hari rana kanang prime minister representative sa hari mao na nga sa Mateo 16:19 katong pag-announce niya nga magtukod sa gingharian si Pedro ra mo iyang gitugyanan si Yahweh kay usa ra may representative di ba dili man daghan. Pero nga ang pangutana karon nganong sa Mateo 18:18 tanan man nga mga apostol mo ay giingnan ni Kristo ang inyong idili diri syuta idili sa langit ang inyong itugot. Ang kalainan nga sa dihang gitanan na sila pag hatag og authority wala maghisgot si Kristo og Yahweh. Kay ang Yahweh ang maghawid ana ang representative raman sa hari. Tanto pa si Pedro ra iyang gitugyanan. Ang mga ubang mga apostol nganong gi-appeal sila anang authority nga ang inyong idili diri syuta idili sa langit ang inyong itugot ngano man tungod kay si Pedro dili mag-inusara sa pagmando na siya kauban ang grupo sa mga apostol mura na siya Supreme Court tanawa ng Supreme Court di ba na Chief Justice dinang uban kauban niya mga justices di ba kay maugtas biya po og Chief Justice raw si kauban, di ba? Kay bulo ang Ginoo nga kung si Pedro ra puy mo dumala sa iglesia wa si kauban na maugtas. Gani ka ng structure sa simbahan giawat maginas military o bisan sa atong gobyerno. Di ba? Tanawa ng atong structure sa atong military nga naay general, di ba? Naay mga sub-heads po. Naay mga sub-generals pila ka buok. Naay mga kung bisan ka ng atong DepEd, ang kinalabuan secretary pero naay mga supervisors mga sub-heads man na then down to the principals ingnan nagyawat na nila simbahan may gauna ana school simbahan may gauna ana sumuna nganong ang ubang mga apostol giingnan po ni Kristo ang inyong idili diri syuta idili sa langit pero wala Yahweh ha kay ang Yahweh katuramang representative of Jesus Christ representative sa hari si Pedro ray gitugyanan si Yahweh. Pero nganong gi-apil ang ubang mga apostol sa authority sa pagdili o pagtugot kay wa mag-inusara si Pedro sa pagpangulo sa iglesia. Tanawa ra gud tong Council of Jerusalem. Katong ilang Council of Jerusalem, unang council sa iglesia sa Acts 15. Di ba naikauban si Pedro? Kaya itong ilang gihusay itong debate nila. Kaya si Pedro mo leader ito kaysa may holder of the keys. Pero na siya kauban kay magdebate man na.
Pares ko na mga council na to, magdebate na isang tupapa, napay ubang mga obispo. Di ba? Ingon na. Okay, kanang ubang mga obispo, kung sa Supreme Court pa na, sila man ang mga justices. Then ang labaw ka ng Chief Justice. Muna, kung mag-council ang simbahan, Iglesia ang gitukod ni Kristo, ang kinugyanan si Yahweh, muna siya labaw, muna Chief Justice. Ang ubang mga bishop, muna ubang mga justices. Ina na, kung mag-session na, mag-council ngayon ng simbahan, nga gitukod ni Kristo, mura ganag Supreme Court. Muna hinungdan, nga no sa Mateo 18:18, gitanan yun ni Kristo pag-ingon, ang mga apostol, ang inyong idili, dili siyota, idili sa langit. Kaya kung mag-council good ang simbahan katoliko, dili man kay si Pope Rami Mutungha. Di ba? Naaman ng mga sumusunod sa ubang mga apostol mo na mga obispo. By the way, asa mabasa sa Biblia? Kanang katungdanan sa mga apostol, ang laing term ana sa Biblia, bishop. Basahan ninyo, Acts chapter 1 verse 20. Katungdanan ni Judas, di ba? Apostol man to, usa man to apostol si Judas. Giingon diha nga, and his bishopric lit another day. Okay, di ba? Nabakanti man tong katungdanan ni Judas. Kinsa may gihulip niya? Si Matias. Yan, gitawag og bishopric. Natanawa. Muna another term sa katungdanan sa apostol, bishop. Muna mga bishop ang tinuod nga authority. Kanya kay nag-ordain sila priest, niya ang bunyag na ko kay pare mo po sa katoliko, una, nano po kay authority. Pero dili ministerial akong authority. By baptism lang kay autorisado man ang gabunyag na ko. So wala naman tayo igong panahon ng mga isuan. Napunit ko. Okay. So, mao na ang protocol sa panaghiusa nga wala na to masunod, mao nang daghan ng relihiyon. Di ba? Nya, susubot na honaon mo gani mo lagi ni vlogging po nga magakwarta na, di ba? Nagod, hibalo man siguro mo kana mga founder nga dato mo na, di ba? Kinsa may founder sa INC nga gitawag na bagyog Iglesia ni Cristo, basa ka sa Biblia, di ba no? Mga igsoon, ay gid mo pauwat-an ng mabasa sa Biblia. No? Kay kung mabasa na sa Biblia ang ngalan si Apundok, tinuod na day na. Sa to pa ka ng fake money, tinuod na po day na. Kaya gikopya mo na. Nga naman fake money, bisan gikopya, di ka mo dawat, ana. Kay may authority ang gabuhat, ana. Diba, bisan pag makopya to niya itong ginood, no? Why authority ang gabuhat, ana. Pero, ang Katoliko, kung tanawon sa history, Kristo may gatukod, ani. Nilambo lang, munang lisod na nimo i-trace sa kung magtanaw lang ka sa pagsugod, magkaingon nyo ka, lahi ara po daw ni Katolikon. Lahi nakikita ko naman. Kada bitong bata, hamis pa kinagnaon sa bata, painig ka na ko, tanawa, mga parehas kung naon, buslot-buslot na. Dili na day na mao, kaya nagbuslot-buslot na ako naon. Dili na day to ako si bata pa ko nga hamis kaya kung naon, kaya pagkanda ko na ko, nalahi na ko isulag, iuba na. Na, mangot to ko ni mo, siya John. Wala akong tigulang to ko ni atong engineer dire. Dili na day ko katong si Silbert nga katong igo na kumama sa una gamay pa kuno ko nga gwapo ko nga puti kuno kay ko. Dili na day ko kato siya kay na unsa naman niya akong naong ron giuba naman ano yung buhok. Dili na sabton kung mulambo na dili na maora naglambo lang. Dili mga kalambuan we admit nga na maayo na pudi maayo. Kay bisan pagali diha sa Biblia gihulagoy na ni Kristo na isagbot ug na trigo, di ba? Na idaotan og napoy kuan. Kanang maayo. Nya kanus aman lainon ng daotan ng maayo sa general judgment. Basahan niyo Mateo 24, Mateo 13, 24:30, 36 to 43. Na diha mabasa na to. Mo gaguhol nga kung naay mga badlungon, pag pare ka diya, basig imong babaray mo langit. Ulagi, birno ka. No, dili na garantiya nga pare ka, kuan yu ka, langit. No, depende na nimo, no? Kita tanan. So, wala tayo igong panahon mga igsoon mo, extra na ko kay na para Bible study nga to na ko. Okay. Ang wala ko may isguti sa sunod na lang po. Dayon ako lang i-advertise akong YouTube Veritas Dipolog kay ang uban dito adito sa akong mga video sa Veritas Dipolog. Okay, Veritas Dipolog. So, mao na mga igsoon, sa ngalan sa atong prime mover aning program, si Attorney Abbas, sa mga kauban ng Catholic Faith Defenders, Bible Apostolate, sa atong kining obispo, o sa atong amahan diri sa station manager, o sa atong
Cheptic diri, Engineer June Demil, sa ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Hangtod sa sunod Sabado.